wala yun ko'y pagduda, wako nagduda, sigurado yun ko malangit ko. Pero dili tungod sa akong mayong buha. Kay kung depende sa akong mayong buha, magduda gyapon ko, kay akong mayong buha, putol-putol. Diba? Pero ang Biblia nagingon, ang Diyos kanahang sigurado tangan naluwas na o naluwas hangtod sa kanturan. So kana nagpruweba, ng kaluwasan dili gibase sa atong buha. Kay kung gibase sa atong buha, walay kasiguruhan. So kung ang Diyos nagingon, naagayoy kasiguruhan alang sa tao na naluwas gid siya. Kung naagayoy kasiguruhan, kana nga kaluwasan dili gibasehan sa atong nasave ko sa grammar. Pero sakta ninyo, dili gibase sa atong buha. Kinahanglan ta makasabot. Nag-video ka sa akong Bisaya. First time nakadungog ka sa Bisaya. Hoy, mag-post ka. Amerikano, Bisaya yun. Kabalo ko sa kinaiyan ninyo. Nanako diri dugay na. Dugay na ka din. Nako diri sa Pilipinas suka 2010. Nagsugod ko sa Bisaya. Pasin lahi ang imuha sa iyaha. Pero wala labot. Ang importante, kitang tanan na ay sala. Nga naman importante na. Kaya ang Ginoo walay sala. Ang Ginoo dili mo tugo nga ang sala mo sulod sa iyang puloy-anan dito sa langit. So kung natay sala, kinahanglan ta maluwas o dili ta makasulod sa langit. Ang tao nga maluwas mo gayud sa langit, pero sila nga dili maluwas mo gayud sa impyerno. Kana lang. Walay tunga-tunga sa Biblia. Kabalo ko usang tamo hisko, oh pero naay purgatorio. Wala gihisko sa Biblia. So kanagi kan sa huno sa tao. Kanang impyerno sir, unsa man siya dito sir? Kanang impyerno kalayo gina siya. Ang Biblia nagtulo nga nay kalayo, kay ang impyerno gitukod sa Ginoo aron mosilo sa yawa hangtod sa kanturan alang sa iyang pagkarebelde. Dayon ang tao nagrebelde pud sama sa yawa. Pero ang Diyos way plano nga magmuluwas sa kalag sa yawa. Pero tungod sa iyang gugma para nato, naghimo siya sa plano nga muluwas sa mga tao nga nakasala sama sa yawa. Negosyante ba siya? Dili. Ang Ginoo dili mo baligya sa kaluwasan, mohatag kanayang gisulti ang regalo sa Dios. Maong kirbuhing dayon. Kana magluweba nga dili ta maluwas pinagi sa buha. 14 years na gyud. Dere. Tingala siya kabalo kami Bisaya. Ayun. Kana mo ini. Dere ang oh, iwa ka kabalo sa English. Okay naman good. Dapat tanong gyud ta dere, Bisaya lang ta. Hapit na tao man.